DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Mga kasama, maayong adlaw na usab ka natong tanan. Welcome na po sa ato ang pagpanagubanuban. Karon kasama sa ato paghatag o pahalipay sa ato basakpan nga Listener of the Day. Niata karon sa may bakaka na ay panimalay. Ato kasamang sayron kung unsang istasyon ang gidapaminaw ani. Kasi nga na to na. Helen Istopito. Ayan, si Ma'am Helen Istopito. Ma'am Helen, na radyo nga gatingog. Unsang istasyon na na? DXDC. Sure yung kagyan? Sure yun, sir. Oh, di basta-basta no, DXDC yun magkakasama. Tungod ana, kay DXDC ang ginapaminaw ni Madam Helen, di na to magkakasama dugayon. Radyo Manayan, atagin na yun sa premium. Isuot na ni Madam Helen at tusuki nga paminaw ang t-shirt. Dili pa na mao, ato na yun siya magkakasamang atagan sa itong brand new Transistor Radio. Ay! Diyan na yun. Madam Helen, dili pa na mo. Ang litsong manok, Radyo Manayan. Sus, dangog na ba kayo na? Woo! Sus, grabing juice baga kasama. Gatulo-tulo sa kalami. Radyo Manayan, ibundak ang bugnaw soft drinks. Di basta-basta yun. Woo! Nalagyan ang bugnaw soft drinks. Salamat sa soft drinks, sir. Kasamang Helen, imbitaha ato mga silingan din nga mamina po og DXDC para maparihag po nimo. Nga makadawat po og grasya. Sige na be. Imbitahon ako tanan ang among mga silingan diri nga Mamino Juice sa DXDC para makagrasya og para sa ako karon nga nakadawat og grasya. Okay. Ngano ganahan gani ang pamilya ni Madam Helen og DXDC ngano gani? Ganahan mi sa mga balita og sa mga drama, ilabi na gyud kang Erin Lumosbo. Basta yun yung rin lumasbog yun kailan na yun na kasama sa kuwadayon. O tungon ana kasama Helen, salamat kaayo sa imong nga kanunay nga pagpaminaw kauban inyong pamilya. Ako ni Radyo Mandudong rin lumasbog sa Kuskus Batikos, Tatag Arimen. DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.